Welcome sa hubad sa damgo ug awm. Karong hapuna atong hatagag hubad ang mga damgo nga pinadala nila ni Vera, ni Liesl, ni group participant og ni Ellen og ni Ryan Lynn. So ang ilang mga tampo karon mo akong hatagan og hubad. Di ta maglangan arita sa damgo ni Vera. Nagdamgo siya nga grabe nang hilak sa iyang damgo. So kung damgo kang nga nagahilak, angay ka nga magpasalamat kaya meaning ani magkaangkon kag dakong kalipay. So mo na siya meaning basta sa imong damgo maghilak ka. So dili ka balakan nga kanang sa imong damgo nag-uol ka or naghilak ka kay nindot ang meaning. Kaduha, damgo ni Liesl nga nakistorya gi siya og bayot. So ang bayot dili maayo ang meaning. Kung magdamgo kag bayot labi na gyud nga imong gikaistorya. So matud pa sa hubad diri sa damgo sa libro ni Professor Swami nga kung imo ikasulti ang usa ka bayot sa imong damgo, pagmatngon sa mga pakaron ingnon, bantay sa imong ikasulti nga opposite 6 aron dili ka matintal. So mo na kay nag-istorya man siya sa bayot mo ni siya ang meaning nga pabantayan siya magamping siya. Unya kun wala gikasulti pasabot diri ang sunod nga kun imo lamang makita ang pundok sa mga bayot nga malipayon, dunay mo abot kanimong tabang gikan sa imong kabanay nga atoa sa gawas sa nasod. So mo rin nakanindot sa bayot kung imo lang nakita. Pero imo ikasulti, bati na siya og kahulugan. So mo na siya damgo ni Liesl. Unya ikaduha kang group participant nagdamgo siya daghan kay bata 50 ka buok bata. Ang kining bata good basta tambok lang ang bata nindot po siya kaya pasabot nga doon na kay madawat nga balita nga makahatag og dakong kalipay kanimo basta tambok nga bata pero mga niwang bulingit ay kapakyasan sa na siya og kanang dunay daotang or masulob og balita ang moabot pero tambok basin tambok to mga bata ang iya nakita siyang damgo nindot siya so kang sunod di na ko basahon ang ganang nagpadala ni kay IPM ni siya nga damgo sayang damgo dili siya damgo o waday alum alum siya naay alum sa iyang secret part naa sa ngilit nga bahin sa iyaha nga secret part. So matud pa dire sa hubad sa mga awm dire sa libro ni Professor Swami nga kun awm sa ngilit sa iyang tinaguan nagkahulugan kini nga dugukon kayo siya busa pahinumdom one man woman o one woman man usa ra gyud ang unungan aron dili magkabulag o di magkalagyo ang pamilya o ba nag-asawa. So mo na siya kung ang imong awm naa sa private part nasa ngilit. So nindot siya paminahon kay mo lagi masikat ka kay dugukon mga ka pero panahon nga maminyo na ka mo ana na ni siya maoy dili siya maayo kay daghang manintal. Unya si Ma'am Ellen nagdamgo og lungon. Ang lungon nakadepende din siya kung asa magdulong ang uluhan sa lungon, north, south, east, west ba. Kung asa nagdulong ang uluhan sa lungon adto magikan ang masulubong balita. Posible na mamatay sa mga kabanay o mga paryente or mga kaila. So mo na siya kung lungon dili maayo kung magdamgo ka og lungon. Si Ryan Lynn nagdamgo sa iyang abana. Kinigod nga bana
permi magod ni siya nga ikauban, permi kita. Unya tungod sa kahitik sa panahon karon, permi gid makitaan labi naman si kada adlaw, kada oras ka naga gunit sa imong cellphone. So matan-aw gini sa Messenger, matan-aw siya mga post. Pero matod pa niya nga wala sila nag-communicate sa imong iyang bana. So ato siyang tanawon diri ang hubad kung magdamgo ka sa imong nga bana. Matod pa diri kun wala nimo gihuna-huna, wala nimo makita imong bana, nagkahulugan nga kinahanglan nga mamubho siyag sa muyaw aron mahumot og maayo kay mosamot ang kainit, ang pagmahal o pagigugma sa iyang bana, dili matintal sa laing mga paayang bana. So nindot siya kana kun wala ka naghuna-una sa imong bana, wala siya man nakiti sa Facebook man o walay naghisgot sa imong bana nga nakadungog ka, unya imo na yung nadamguhan. So nindot siya ang asawa nga magdamgo sa iyang bana. So diha na sa takutob karong hapuna. O daghan kayong salamat sa inyohang mga tampo. Katong nakadungog dide sa mga hubad sa damgo, ang pwede ra mo comment sa video ana ni i-post inyohang mga pangutana sa iyong damgo, or pwede pud mo appeal sa Facebook group nga hubad sa damgo ug ahom. Pwede ra gyud. Unya sa mga Tagalog, ito pong grupo na ito ay nagbibigay ako ng mga dreams interpretation at saka nunal. Bibigyan natin ng kahulugan niyan gamit ang libro ni Professor Suamo. Kung sa mga taong nakagusto nito sa video ito, maaari po kayong mag-subscribe at saka press nyo rin yung notification bell para makatanggap kayo ng mga notification sa mga bago kong video. So maraming salamat sa lahat.